Dear John Ninyu, a few years ago, a baby boy was born without teeth, without slippers, cannot handle the iPad because his fingers are too small. You cried and you laughed. Some diapers filled up. Today you do not do that anymore. Kabaw na ka asa mo adto kung gusto ka malibang. Bitaw, congratulations! I wish you all the best on your birthday, 12th birthday. May you have many more birthdays to come. I wish you good health. I pray that you may reach your goal in life, your dreams, and your aspirations. Pasakya unya ako sa imong car, ha? Hinaot paon. Remember, we are so proud of you. You are very loving, friendly, helpful, kugihan magluto og pansit, adobo, and spaghetti. Lami daw kaayo. Tagain niya ko diri ha, handi ko. You are always there for your siblings. You're smart boy, talented, maayo ka mo drawing, buotan. Keep it up. We love you so much. Your mama and papa love you so much. Stay happy and prayerful. God bless you, John Ninyu. Happy birthday to you. Happy birthday, Bye-bye. John Ninyo. Thank you. Birthday to you. Happy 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 birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, John Ninyo. How old are you? 12. Yay! Thank you, God. Make a wish. Nya, mukuan dahin ka. I-blow dayon. Message si Lola Philip. Happy birthday, Dodong JL. Kabutan niya. Akong wish nimo, kuan ka kanang study ka sa imong module, imong tiwason ha. Kanya kuan kanang ayon nga. Butan mo siya. Basta good boy lang. Ayuhon na yung pagtuon ay pa ang duwa. Okay? Happy birthday. Naghampang birthday nga mong abot. Okay? Yay! Klapan! Mama Liling, isa ka grandma. Diri ka. Dong, happy birthday. Unta na tagaan ka sa Ginoo sin. Maan kang lawas kanunay o kadaging kabuutan. Sasabot man ako sa imo. Isa matubag ka. Part ina sa iyong pagkabata. Kung nakasabot ko kay ako sina. Akon lang. Ina magtuon do ko. Kaya mo lang sina. Kahatag mo. Manggad sa iyong mga ginikanan. Dapat tingog ba? Kaya nalubong. Kung kuan. Inang sa mga gadgets. Ihatag ko ina pag-update sa iyong mama. Ayaw lang kasuko sa ako. Ha? Na love you GM. Happy birthday. Sunod. Happy birthday, John Ninyo Bancali. Kiss ko, oy! Dili ka pa kiss! Ano, baho di ko? Oh. Happy birthday sa akong anak nga si John Ninyo. Salamat kaayo. Isang gamay lang ang handa, ang importante. Kuya, healthy kuya, no? Nya, happy ka kuya? Happy ka? Kanang, nya, lami akong giluto. Papaluto. Itong papaluto. Ya, ang akong i-wish ni John Ninyo, hatagan pa siya daghang birthday. Kanya, kanang, magtarong siya sa iyang pag-eskwela. Iya na, seryoso iyang pag-eskwela. Nga, siya na mag-monitor. Kanya, dili na gani siya magsigig duwa. Kung dili ko moingon nga mag imong assignment.
dapat iya na jud buhaton mao jud akong ipaabot ni Janine nga siya na jud ang mo kuan ba mo monitor sa iyahang pag-eskwela kay para di man siya ganahan nga matiguang ko. So kung iyahan ang tumanon dili na ko madali og tiguang ana. Nya pasalamat sad ko ni Janine kay subuon na ko siya. Dali na sad siya motuman. Very good kaayo. Tuman dayon siya manghugas, magluto unsay akong kanang sugo sa iya ha. Mubarog dayon siya mo. Tuman dayon siya lahi sa una nga mohilak pa. Dapat dili na mohila kung dili pa hulmon sa cellphone. Kung dili pa hulmon sa cellphone, dili mohila ka kay kaybaw ka. Di jud na makaayo ang cellphone. Ha? Unya kanang patagan paunta kag daghang birthday sa Ginoo. Love you, GN. Love you. Happy birthday. May akong kuya. Akong wish sa imong birthday kuya nga successful ka, hindi ka dako nimo, matuman nimo imong goal na imo kang sa unsa basta successful ka sa imong gawas nga successful, may mo kang prayerful o kuan kanang matinamano, respectful muna kong wish no. Onya kung message mo ha, pabili lang kasi mong pagkabuutan, di magsubak-suba excuse me po bahal labi na sa imo mama, bisan to kulit kaayo no, imong mama pangasaba, pero para naman as imong kaayo so muna nga mo tuman kita sa imong mama. Okay, so once again happy birthday kuya. So din gift ni kuya di ay naman to siya gift yata to siya gift ari mama yata siya gift Nakoy gift ihatag. this is for you. Happy birthday kuya. Love you kuya. Unya na i-open, unya na. Kaya pa naka-message sila ni ate og ni kuya. Okay? Nga, napakulang wish ni mo. Pinang mo taas na tungang sa email. Doon Hindi katawa ah. Ikaw ate. Ay. Ate Maymay. Sige na kay excited na siya i-open niya yung gift. Sige. Iki si JN. Birthday niya. Kan. Happy birthday, Jen. Ug may tanak kay good health. Ug di na kasi pabalo ni Lula. Kiss ni kuya. Kiss, kiss. Kiss kuya day. Happy birthday. Isa isulti ni Birthday, kuya. niya. Isa pa. Ayos na ka, mudaot na ka. Mudaot sa usa. Mudaot? Baliwin na mutambok. Mutambok. Na. Isa pa'y lain. Inapagpatambo kuya. Okay ba? Ina, I love you, kuya. Love you. Na. Bye. Oh, ikaw na, Uncle Jan. Na binuhan niya ko dyan. Taba ko munja ko na niyo. Unsa may isaon ako? Katong apart. Asa mga part ka ba? Yan na oy mo. Wish mo Gani mo. Tunod kay ka. Ayaw. Ayaw kayo man. Yeah, excited na si kuya sa iyang gift. Aliw ko na ski. Unsa man? Ano ba ka? Unsa mo ka? Si mama na lang. Ako sugod. Ako siya nagsugod. Yan. Diyan ninyo. Malingkuran. Dong, happy birthday. Uncle Jan. Thank you. Best wishes, good health, then pag study og maayo, then manay mong mga modules, then tawag sini tuman sa imong mama papa kay tanan nila mga advices is para na sa imo ha. Then thank you sa mga pagtudlo sa pag-edit sa video ha, my teacher ha.
Bra. Dili mo kiss. Dapat mo taas sa ta atong rank na mo, legends na ta ha. Happy birthday dong once again. I love you. Sige, unboxing. Ibutang sa nang cake. Wow, what's that? Magbantay, may bitay na. Hello, prank na Gina. It's a prank! Love you. Okay. Pagkitag battery kay para sa... Oh no! I give him the clue! Nasa remote. Sa baby. Now. Nasa remote. Kanila. Yes! Yay! Nakuy. Cash ka. So, mag-drawing ka ha. Done. Yeah, gaya. Sakto na ha. Nalagi ma-open, magay-gay. Ayoko na ang box kay para masulod pa na siya. Gagi mo pili. Balik pa man na mo suot. Si ano rin yan? Nama start stick mo na. Isa man imong kaduwa na. Si Adi. Si Papa. Si ako defeat si Papa. I-defeat ni Mas Papa. Oh. Uy, ikaw na sad message. Sa may mga message. Sige, mo message ang birthday celebrant. Tapat mo message. No. Sige na, laina ay. Ako, Mo message. birthday. Di mo ko message. Sige, mo message na oy. Sige na. Thank you sa mga message. No. Yung message, thank you sa message. May kay ka ate, mulubad. Maura. May kay si ate, uy. O di ba, may kay si ate. Yung message, may thank you sa message.